Pakinggan nyo yung lato-lato. Langit, lupa, impyerno, liptin. Hello kakabsat! So it's me again, your Miss Sinam Eat. So ayan, maglalaro kami ngayon kakabsat ng Guess the Game Challenge. Ang mga nakasulat dito kakabsat ay mga larong pambata, tapos huhulaan lang namin. Oh, di ba? Oh, siyak mo na! Lato-lato! Awan! Wala! Wala! Next! Ay, kadilikod! Ha? Anong sleeper game? Ay, awan! Sleeper game! Awan! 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 Mama, ay! Ilan din maganda yan? Chinese garter! Meron! Hey! Oh, ikaw! Ikaw, ano yung laro niyo? Lapit! Patintero. Wala ti patintero. Meron! Oh. Ay. Oh! Eh. Touching? Touching? Bade. Touching? Meron, touching lang. Pero okay lang yon. Ay! Next! Oh, next! Oh. Ah! Next! Ano sabi na? Wala yun. Wala. Madi kayo ging English, tao baka Wen. tago-taguan. Tago-taguan. Maliwanag ang Maliwanag ang buwan. Tago-taguan. Meron. ang buwan. Oh. Volleyball, wala. Balong-balong. Next. Langit, lupa, impyerno. Ala! Liptin! Liptin! Ala ba? Soccer? Wala. Ay, wala. Magpulbo ka. Polvo. Oh, Next. Wala nga. Yun. Nasabi na yun. Next. Tumbang preso po. Nawan. Tumbang preso? Ano di tumbang presong pamo? Meron. Ano Ano ata? Tumbang preso. Hindi. Lato. Jackson? Meron. Aywan, Jackiston Liptin. Wala. Pulbo ka! Okay, balong. Awan! Bahay ko. Bahay kubo. One. Kanggaro. Kangaroo, ano dyan? Wala mo dyan. Wala. Nasabi na. Taga-barbaryo kayo. Ano yung trans? Sabi ko na ba? Yung naisabi aja yan, patintero. Tagon, alpaset. Nalpas. Maliwanag ang buwan. Wala sa Pakinggan nyo yung mga sinasabi. Dom-dom rage. awan. Damdam Rage. Wala. Wala. Dom res is broken down. Awan. Wala. Awan. Awan. Sip ba to ang bola? Butter bola yon. Meron siya. Oh. Butter bola yon. Kasi pag touching bola, meron ng iba yon. 20. Mami, Nakadote malis ka na. tar camera. Ay, camera gaya mo niya. Taya ad. Nalpasado yun. Naibagada. May bagada garudon. Asog dengag kayo. Dingag kay gamin. Luksong baka. Nawan. Song baka. Awan. Meron. Ay, Lechon tinik. Oh, 20. Na. Lato-lato. Bagak-lagarot. Larong pambata. Mas maganda kapag yung mga old. Yung mga sepak. Sepak pa. Meron. Oh! Sana all! Hoy, galing ni
Galing, sipag! Pogs. Pogs ka no, da? Ay, kasi Yan, skin blend I want soap. Isa lang yan. textbook. Yan. Bahay-bahayan. Yan! Bahay-bahayan for the go! Volleyball. Ay, bagaan. Kawanan. Mga old game. Luto-lutuan. Ay, may bagaan. Ang dangag kayo kung yung pagbagada, ano ka? Luksong baka. May bagan. Naalan. Oy, ti. Badminton. Badminton, may bagatan. Ang dangag kayo yung pagbagada. Hula. Wala. Hindi, ay, ngayon lang sinabi yan. Adi ngay bulan-bulan. Bulan-bulan. Skin blend soap. Skin Ay, nako! Pen-pen di sarapen. Wala din. Tinanggal. Ay, tinanggal. Oh, polpo. Uy, natin din. Bato-bato. Adi lang tin. Bato-bato, pick ka no. Bato-bato, bato-bato. I-jack-in ko yun. Ay, oh, jacket. Baril-barilan. Baril-barilan ka. Wala. Long jump. Long jump. Wala din. Wala. One by one. Anong one by one? Ano yan? One by one? Awan. Wala din. Ay, ipunta ko Kay Barbaro kita ayaw mo tapos na. Tago-tagoan. Nalpasan na. Likod na lang. Bayabas ang kunin. Leron-leron sinta. Wala. Meron. Sinta. Wala. Ngayon lang yan. Dito, polvo. Pogs. Pogs na ibaga. Bayabas. Next. Soccer. Sakit. Wala. Ibagan. Nasabi na yan. Doktor Kwak-Kwak. Doktor Kwak-Kwak ka no. Ha? Di ba sabi sa'yo, Doktor Kwak-Kwak tawag binigay ko. Doktor Padiwakwak. Doktor Kwak-Kwak kinyami ajan. Halika. Pili ka ng damit. Yan. Crop top ang mapilin. Ay, crop top. Doktor Kwak-Kwak, Doktor Padiwak, Doktor Kwak-Kwak. Next. Uy, ba't nakasingito o si Ross yung dyan kay Janine? Next. Naku, hindi ako. Awan. Bahay ko, boss. Awan. Wala. Sa play pa? Laksan mo. Usok-usok. Usok-usok, usok-usok, or Trend. Yan. Ay, kaya medyo bing kami ko nakot. Ay, 100. Pagam? Buson ng lahi. Holland. Shein na lang. Holland. Oy, Holland ka no. Holland or Jolen. Jolen. Next. Ano yan? Pikpak-boom. Alam yung pakboom. Wala ka naman alam na. Nag-iisa na ano, lip tint at saka dalawang... Oh, next. Mrs. Butterfly. Wala. Ano yun? Hindi ko alam yun. TikTok. TikTok. Sa balit anak na alam mo. Hala? TikTok. Awa. Abi, anak ka mo yan. TikTok boom. May bagaatan. Bayabas. Bigyan mo bayabas. Bayabas. Ito lang na Bigyan mo na. May isa, Oh. Kabulan. dua, Bula-bula, nalpase. Yung lato-lato. Next. lato-lato. Next, mati. Ano? Uy, ako naman wala pa kung step palda na alanan pero di may isahan kay. Oh, magbibigay ako ng clue. Isa, dalawa. Paparehas ng step palda. Ayun na, pwede may isa. Paparehas lang step palda, tapos yung isa pwedeng laruin sa loob ng bahay. Tapos, ano pa yun? Shein. Shein. Shein.
Yun, Shein. Dalawang Shein. Ay, ito. Ay, ito nagibagan sa kita. May isa pa pa lang. Wow! Oh, next! Step cruise. Step cross, haan. Gan ni J step cross. Step posporo. Haan. Step Color. Haan. Chess. Chess, haan. Dabatunam. Haan. Jumping rope. Awan. Tinanggal yan. Piring-piring. Piring-piring. Hindi. Malapit na. Hindi, wag na. Ay, wag na. Malapit na doon. Lugsong tinik. Ay, bagay. Piring-piringan. Lalaro. Hindi, wag na. Ipangkalat tayo sa likodan. Akyatan. Ah? Akyatan. Ate, ginuluda ka yung cellphone. Calling. Calling. Awan. Hindi kayo. Bato-bato sa langit. Bato sa langit. Mataman wala. Piring. Naibagan. Asa nagdijay. Hindi ko sa naibagada. Step now. Oh, amoy agad. Ay, siya kon. Step 10. Step 10. Buhan ko. Ano agay? Go na. Adi nampur adi ate. Wala. Yes. Kasta ni ajay. Anya nagan na ata. Sigurod. Ajay, kasjay. Stop no, hindi. Step cruise. Ana ajay, tsura na ajay. Step box. Asa dugon? Step tao. Na. Wala. Aray! Yung isa nakaganyan. Yung isa nakaganyan na nilalaro. Sungka. Oh, sungka. Sungka. Ajay! Ajay, bato. Step A, gamit balay A. Step aklo. Next! Oh, next. Step A. Ang palayok. Ay, hindi po ko. Step A. Ang palaya. Ha? Step A. Ang aro de, step A. Wait lang, apakaw na lang. Namdama, aguray. Wala, nayunan da ne. Step A. Panurot kayo. Asaw! Bye-bye!